Balot sa hanging habagat ug sa cloud cluster nga anaa karon sulod sa Philippine Area of Responsibility, masinati sa Subo ug sa dakong bahin sa nasod ang igo-igo ngadto sa kusog nga mga pagwan karong adlaw. Subling gipahinumduman sa Pag-asa Visayas ang mga nagpuyo sa mga landslide o flood-prone areas nga magmatngon ug kanunay magmonitor sa mga rainfall advisories nga luwatan sa Pag-asa. Samtang ugma Miyerkules o bakaha sa Huwebes, masinati na usab ang dagkong mga bawd sa kadagatan sa Kabisayan hangtod na kana sa weekend. Busa delikado ang paglawig alang sa mga gagmayng sakayang pandagat. Kining cloud cluster ma-develop as low pressure area and birahon niya ang habagat the southwest monsoon which can cause ng moderate to strong winds and mag-moderate to rough sea conditions diri sa seaboard sa Visayas starting Friday. But Thursday na natay moderate na masinati na pagbalod